So mga ka-idol, man naman tagkaon ani sa Kamansilis, ari na sa tas lumboy. Usurong karong mga lumboy mga ka-idol. Kani dili niya tong lumboy ha. Pero awang bunga, sulit kayo. Kasi kay bunga mga ka-idol. Pero nanghit tas tagiya. Ay, kat ko na yan, hey. Okay ra. Mga ko ha. Oh, para magkakain. Nga nini basta makalaglaag ta sa bukid, makakuha gid tag mga lumboy-lumboy, katkatan lumboy-lumboy niya. Ay, isa. Kanang hilabot tag tanom diya tuwa. Makaahad gid tag katkatan ning dalo kitag kan ba? Saan mga idol? Bakit nasa tang mga kaidol nga magkaon ko ha? Dahil kay bunga oh. Wow, lumboy na ni. Mga kaidol ay wadin ta mga problema re kay. Dito ang problema kay nanangid man tas tag iya. Gaw sugat ta manangid ri. Kani kat ha. Aw atuan ni. Atuan ni mga kalumbuyan. Yay, hapit. Itlawan sa to tapis ba. Iya tagak susiyanga. Siyangan ni mga kaidol eh. Mga kaidol, tamis yun. Tamis kayo mga kaidol. Tinglumboy din mga kaidol. Laag mo diri ha. Oh my god, aduh. Ya. Aduh lah. Tamis kita makan dulu. Pakai tamis ini. Ay, lumboy ini. Gipakat ka tadi mga kaidol kaya pakat ulang kita lumboy ya. Pero ang problema kaya wala plastic. Nyara, kuot na akong bulsa. Plastic. Siguro na ito Puyag dala eh. Kaya pagkig dala ba? Kaon lang ta eh. Mga ulan ta. Guys. Apil ko bi. Lamigas. Lamigas som. Zoom. Grabe sulit kayo. Sorry. Suliton to kaon kay di na tuwa. Nanangid raman ta nga mukat ka ta diyan laling lumboy nila. Pero may problema. Ni una sa uo. Ang ban hilaw pa. Hilaw pa. May problema na kay. Ang iskiyo. Asdum kinu. Asdum. Kamay, takam ka. Kana liso. Liso. Apil ko ba? Grabe sulita. Grabe niya mga kaidol. Dahil bining dili atong tanom. Kaya makita ni mong kalami. Basta dili atong tanom mga kaidol lami kina. Sama niyo. Ala, nilini. Hap. Tagak ta. Ha? Kanon mayo kay agan kay na bunga. Agan kay na bunga lupo. Pagka yung isa niya. Nakabunga. Do langasan mo do hapit kumayang. Ay, yuga uy. Patay ra bigi uyog. Ay, yuga. Para madi matagak. Ay, yuga mga taga ang hinog.
Tara, YouTuber. Kaon ka. Udro. Kani. Mo ni. Nog ni. Kaya di marinog ni. Ra. Di mari uban tamis no. Tamis lagi kini. Tapi sebenarnya good. Imo ramang nawas dum. Ha? Udah ko kilinan dire. Kapabo na to dia. Udah ko kilinan. Tamis. Bos ko sinako kay usa ko magkuha. Oh, jam. Sa Tinder no. Tahan sa kaya nga pagdako sudanan yan. Nana ko sudanan na daan dire. Ligurom sa likod. Kani di vlog na to ba? Maglata ni vlog na to. So, subukan naman ito kay kuha ko ha. Magkuha ko sa plastik ka. Ako Magkuha na pa po mi sa tay cellphone sa kay plastic. matagak yung cellphone. Ha, di ba?